Numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:14 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, konseho sa syudad sa Sugbo ipaibisigar na sa operasyon sa nangaging mga Colon Night Market mga kasama. Ato mga milabay pa nga Colon Night Market. Samtang drug den nga nahimutang sa barangay Gunob syudad sa Lapu-Lapu, palampuson ni nga gironda sa mga ahente sa PDEA, ingon man sa Lapu-Lapu City Police Office nga niresulta sa pagkasikop sa tulo ka mga tao. Register Anywhere program gipatuman sa Comelec Mandaue. Samtang DepEd Secretary Sani Angara ni saway sa kanil liderato sa DPWH. O kato mga headlines. Sugbog Kabisayan og Mindanao, Pilipinas, worldwide. Ngayong hapon kini si Radyoman Aida Tampus matod sa mga balita news update. Ano karong Martes, Oktobre 21, 2025. Kumusta inyong kahaponon karon? Naminaw sila mga Radio 612 mayong hapon. Sa atong digital platform mayong adlaw kaninyong tanan. Nag-monitor sa kahanginan lagi sa digital DYHP app, DYHP RMN Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP Radio 612 ang dial mga kasama sa inyo mga radyo maing hapon ninyong tanan. O karon sa mga detalye na sa ato mga balita, ang konseho sa syudad sa Sugbo ni paimbestigar na sa operasyon sa nangagi mga Colon Night Market. Kasama mo sa balita Radyoman Elly Bolonos. DYHP RMN Report. Ipaimbestigar na sa konseho sa Sugbo ang operasyon sa nangaging Colon Night Market. Kini man masutan ini, gawa pagkakolekta ang kagamahanan sa bayan og special permit fee sa maong aktibidad. Ang city government sa kasamtangan, nagkakolekta na og 2.6 milyon pesos gikan sa special permit fee. So kay gisugdan ang Colon Night Market sa maging buwan. Ang City Council pinaagi ni Konsehal Pablo Labrador II, gawag kang Mayor Nestor Archival nga mohulma og ad hoc committee nga maayo imbestigar sa nangaging Colon Night Market. Create and convene an ad hoc committee to investigate the operations of the previous year's operations of night markets and to determine the reasons behind the non-collection of special permit fees. Sa samahigayon na konseho pinaagi hapon ni Labra, upigayon og executive session sunod buwan alang sa susamang katuyuan. That the attendees to be invited to such executive session include, but not be limited to, representatives from the City Treasurer's Office, Business Permit and Licensing Office, and the previous night market organizers. Si Konsehal Pablo Labrador II, halakip sa gimbita sa nasigulang executive session sa City Council, mao ang organizer sa kasamlangang Colon Night Market. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman, Elly, Bolonos, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:16 sa kahaponon, samtang di ay drug den nga nahimutang sa barangay Gunob sa Lapu-Lapu. Naronda kini sa mga sakop sa PDEA, igon man sa otoridad sa Lapu-Lapu City Police Office. Resulta kini sa pagkasikop sa tulo ka mga tao. Kasama mo sa balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Tulo na dakpan sa pagpangronda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency Lapu-Lapu City Office sa usa ka drug den nga nabutang sa Purok Nangka, barangay Gunob sa sudad sa Lapu-Lapu alas 8:38 sa gabi. Ang direktor sa PDEA 7 Joel Plaza bila sa ilang target nga mausab ang drug den maintainer nga si alias Isyot, 47 anyos construction worker nga molupyo rosab sa mga lugar. Lakip sa napusasan ang duha ka lalaki nga naatlang nga naghingos og shabu sa sulod sa drug den nga silang alias Titing, 42 anyos ug alias Chan, 48, pulos welder o residente sa barangay Gunob. Dako sa mga ahente sa PDEA ang napuno kaputo sa kituang shabu nga motimbang sa 10 gramos nga na estimated average market value nga 68,000 pesos. Baybas money o nga mga drug paraphernalia. Ang mga nakuha nga mga ebidensya ginuso na kini sa PDEA 7 Regional Office Laboratory alang sa chemical analysis. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7 nga usa ka semana nila nga gipaubos sa case build up ang mga drug den human madawat ang impormasyon gikan sa usa ka kasaligang tinubdan.
Human makompleto ang tanang kasayuran ginusadayon ng anti-illegal drug operation sa pakigalayon sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office nga may resulta sa malampuson nga pagbungkag sa mga drug den. Sa nakuha nga kasayuran gingo makabaligya sa isyut og 25 gramos ka shabu matag semana gikan siyang supplier. Ang mga suspitsado kasamtangan nga gibaluhog sa custodial facility sa PDEA 7 Regional Office samtang giandam na ang kasong kalapasan Section 5 ug 11 Article 2 Republic Act 9165. Kasama mo sa PDEA 7 ang Radyoman Aida Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ato na sa 5:19 sa kahapon og kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw madala gihambin sa imong panglawas. Mag DTX 500 na matag adlaw. Una kini charente ni kan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Kapag inom sa DTX 500 matag adlaw makataba, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes induced to hypertension. Ato oras sa 5:20, duga pang balita, Register Anywhere program gipatuman sa Comelec Mandaue. Kasama mo sa balita Radyoman Khen, Galinea. DYHP RMN Report. Gipatuman sa Commission on Elections sa Dakbays Mandawi ang Register Anywhere program. So sa nagpadayon karon nga voter registration ang RAP gituyo para kadtong nagtrabaho o ka nagpuyo sa Dakbays Mandawi apan adto sa lain nga mga probinsya mobutar panahon sa eleksyon. Mahimong dili na mistil mo pauli ngadto sa ilahang lalawigan para makaparehistro tungod kay mahimo na kini niyang buhaton diya sa Comelec Mandawi. Ubos sa programang application alang sa registration ipada sa Comelec kadto sa mga lugar kung asa mobutar ang usa ka botante panahon sa eleksyon. Ang RAP mahimong mapahimuslan sa Mandawi City Comelec Office gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado nga mulanat pa kini hangtod sa Abril 24 sa sunod tuig. Ang application nga dawaton ubos sa RAP mao gatong bag-ong magparehistro of first-time voters, transfer of registration, reactivation, correction of entries o change of status ug kadtong overseas voter nga nibalik sa Pilipinas ug anhi mobutar. Gikinahanglan lang nga magdagos sa ka-valid government issued ID ang magparehistro, birth certificate alang sa correction of entry ug marriage certificate sa mag-usabag status ug kinahanglan ang mao nga mga dokumento ug requirement adunay mga photocopy alang sa ilang pagparehistro. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ni Radyoman Galinea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ato oras sa 5:21 sa kahapon samtang 5:07 karong hapon mga kasama natala na usab ang laing 4.4 magnitude nga linog nadunay gilawmon nga 10 kilometers mga kasama ang location ni ini north 66 degrees east of city of Pogoy. Ang mga instrumental intensities na Sinati intensity 3 sa Bilyaba Leyte, intensity 1 Kawayan, Biliran, Danao, Talisay, Maalboal, Cebu, Isabel Leyte, City of Cebu, Ormoc City. Kini mag-iisip nga aftershock sa 2025 September 30 magnitude 6.9 nga linog nga niigo sa Northern Cebu mga kasama. Ato ay na mga basahan diri mga comment or messages na nakasinati sa pagtayog sa yuta. Labi na sa Northern Cebu. O gatuod ban, confirm pinaagi sa posting or pahibaw gikan sa Fibox nga 4.4 magnitude natala 5.7 karong hapon. Ang epicenter gihapon City of Pogoy mga kasama. Ato oras sa 5:22 sa kahaponon. Dugang pambalita ang Hunta Provincial gilisog resolusyon nga nawag-awhag sa mga tagiag hayop nga dili itangkal ang mga alaga aron maluwas kun doon may katalagman og emerhensya. Kasama mo sa balita Radyoman Arvie Veloso. DYHP RMN Report. Nanawagan ang Hunta Provincial sa mga adunay alaga nga mga hayop nga likayan ang paghigot kanila aron nga maluwas panahon sa emerhensya o kalamidad. Subay sa nagkadaiyang panghitabo sa Sugbo, din ang labing uwahi ang linog, bagyo ug sunog. Ang mga pet owners sa lalawigan sa Sugbo giawhag nga dili isulod sa tangkal ang ilang mga hayop. Kini gipaagi sa usa ka resolusyon nga gipangamahanan ni Dason Lawrence Lagon sa Tercero Distrito nga gipasar usab atol sa sesyon niini.
Ang maong resolusyon giduso pipila ka adlaw human sa natibong sunog usab sa barangay Dulho Fatima sa Dakbayan sa Subo nga nikalas og duha ka mga binuhing iro. Gisundan usab kini sa pipila ka mga hayop nga nangamatay atol sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog sa Northern Cebu. Kaya painumduman ni Lagon ang mga pet owners nga angayan nga mahimong responsable ang matag iya pinaagi sa pagsubay sa Animal Welfare Act of the Philippines. Din kinahanglan usab nga mahatagan og proteksyon bisan pa man ang mga hayop. Iya usab gimanduan ang mga local disaster ug rescue units nga pahibaon ug pasabto ng mga konstituente niini sa disaster preparedness nga dili mo limit sa pagsagop sa kaugalingong kinabuhi apan lakip na sa mga hayop sa atong palibot. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman Arvie Veloso DYHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag-Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo, DYHP. Una sa lahat. Traffic Update. Ato karon nga i-check ang nahimutangan ni Radyoman Josephus Quijano sa gawas nga bahin o sa sitwasyon karon sa atong kadalanan. Radyoman Josephus Quijano, JQ. Yes, nakapagkasama Radyoman Aida sa tuga pag-aninaw din sa gawas kabahid karong rasa sa kahapon ning adlaw ga Martes sa tunaw diri sa Maya Osmia Boulevard sa Maya Ismokok patungta ni mo rasa gikan sa Fuente Osmia padung diri sa May downtown area moderate ra andagan sa mga sekaran karong rasa samtang pikas Khen padung sa May Fuente moderate sa karong rasa sang litwa magapoy face to face nga klase do ang magatinunan dinhi sa Dakbayan Subog uban pa mga bahin sa probinsya kalungsuran o mga siyudad din sa Metro Cebu samtang ang Pedro Rosario Karabang Rasa moderate sa bandaga sa masakaran padung diri sa may New Imo Road o diri sa MG Kinko Avenue habig sa Hipodromo o Mabulo samtang ang Enbacaus diri sa may Pedro Rosario padung diri sa may flyover mamaling moderate to heavy traffic karon padung diri sa may south nga bahin sa Dakbayan Subo ang SRP moderate na karong rasa gikan sa Galinea ug padung sa Galinea gikan sa may Plaza Independencia samtang ang downtown area karong rasa sa kuhay sa mga gabi nga hugtuot ket karon ay dito ko pa man may makuha ng resolbar no ang night market nga gihimo sa Cebu City Government hinoon ang daan diri moderate habig diri sa may Mabini sa may Legazpi San Gianco, Colon area, diri sa may Ipilopes o diri sa may Simia Boulevard. Samtang ang norte kabahin, ang Bantal area ng Marasa, mahihot ang dagat sa masakanan, ang Governor Cuenco padung sa may Foodland o Glaus sa may Talamban proper, ang Pobjan Poldisikan ng Cani de la Montaña Street, sinati sa dagat sa masakanan padung sa may IT Park o diri sa may GY Square. Samtang ang North Reclamation Area, moderate ang dagat sa maskapan, abot rin sa may Suwilig o rin sa may Uwano Avenue, moderate to heavy karon, padung rin sa may pagundahan sa Tayud Konsolasyon. Para pilakas ito sa kadaan o kumpla sa ang kemtang sa panahon, medyo nagumtagong pero hinan wa magtutalisik sa kalbigan alas 3 sa hapon na hangtod sa ngiyog-ngiyog ang palibot katungod sa pagkaglagom kato nga kita hinon wa magwanuan wa magtutalisik karabag-arasa sa kahaponon. Onward sa patrol alang sa traffic update ng Radyoman Josephus Quijano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:28 sa kahaponon, watching live kasama Aida diri sa Moabog Pilar Camotes. O paki-shoutout ang taga-Agsungot, Cebu City. Ngayong hapon ni mo, Sir Jess Borja. Nagpaminaw karon sa DYHP o si DJ Tamsi Sup. Ayan, Borinaga diya sa Pilar Camotes nga nagpaminaw. Kusog kayong DYHP diya sa Camotes. Ngayong hapon niyong tanan. Samtang sa dugang pa mga balita mga kasama,
Ang DSWD FO7 nagpalig-on karon silang psychosocial support alang sa mga kabataan sa mga evacuation camp diya sa lungsod sa Daan Bantayan. Kasama mo sa balita Radyoman Raymart Pogoy. DYHP RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, Radyoman Aida aron masiguro ang emotional ug psychosocial nga kahimtang sa mga kabataan nga naapektuhan sa linog, nagpadayon ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD Field Office 7 sa pagpahigayon og mga child-centered activities sa ilang mga evacuation camps sa lungsod sa Daan Bantayan. Sa Barangay Dalingding, gihimo sa mga Angels in Red Vests ang usa ka film showing para sa mga kabataan karong adlaw Oktobre 21. Human sa salidang gipakita, gihatagan og panahon ang mga bata nga ipadayag ang ilang gibati, mga pamalandong og nakatunan. Subay niini gituuhan sa naasong ahensya nga ang maong mga kalihukan makatabang sa paghatag og normalidad sa kinabuhi sa kabataan bisan pa man sa niigong trahedya. Kasama mo sa balita, Radyoman Raymart Orestila Pogoy, DYHP Tatak RMN. Alang sa atong lain nga weekly draw sa mga wa pa makaabot sa ilahang entries, mga kasama nagpadayon pa ang atong pagpanawan. ACS Kwarta Extravaganza 2025, mga kasama dalit kinato sa ACS o sa Radio Mindanao Network. Ang mga kinahanglan nga mga empty sachets or empty boxes or mga bagal na wala na isud, mga kasama maning mosunod. Pride detergent, Star Wax floor wax, White Rose papaya, Charm fabric conditioner, Shield bath soap, Smart dishwashing, Unique toothpaste. Ang mga bagal ni ini, mga kasama himuon kada nimong entries ibutang sa white envelope o sobre ang bisan ursa ka unsang sukod sa envelope, mahimong long, mahimong short. Unya isuwat nimo sa gawas sa maong sobre ACS Kwarta Extravaganza. Unya ang week number. Ang proof of purchase ang gigamit og ang pangalan sa RMN station. Unya ihulog ang inyong mga entries diri sa atong istasyon nga nahimutang sa ground floor, Capital Central Hotel Escario Street, Capital Site, Cebu City. Adunay 11 ka mga weekly draws per area kada Sabado na mahitabo alas 10 sa buntag. Ang unang weekly draw nahitabo na natong September 27 karong umaabot October 25. Dali ra ba? Ikalima nga weekly draw karong October 25 na, magkasama mo na. Ayaw ninyo dugay-dugaya, hilangay-hilangaya pa. Atod ni sa December 20 nga maoy ato ang grand draw. Matag Sabado ni ana, mga kasama. Ang deadline sa submission of entries para sa weekly draw matag Biyernes alas 5 sa hapon. ACS Kwarta Extravaganza nga hatod kanato sa ACS Maker of Pride Detergent, Charm Fabcon, White Rose, Smart Dishwashing, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap o Unique Toothpaste. Ito inyong paborito nga numero ng istasyon, DYHP o IFL. Ang matag simana, mga kasama, na weekly draw sa makadaog og tag 1,500 pesos o sa grand draw mamahimo ka makadaog og 100,000 pesos. O kung Pride product ang inyong entries, madubli ang kantidad sa premyo sa 3,000 pesos weekly draw o 200,000 sa grand draw, mga kasama. Masa na mo mangita, anak. Inyo na napahimuslan ng produkto, inyo na nagamit, o niya ayaw ilabay ang maong mga bagal or empty sachet. Tumikan kay, mahimo na kanin ninyong proof of purchase alang sa inyong pag-appeal sa Kwarta o ACS Kwarta Extravaganza promo. Balik ka na to sa ACS, ingon man sa DYHP RMN Cebu. Ato oras, 5 minutos sa di pa mag-alas 6 sa kagabion, mga kasama. Aliuna ta, resulta sa suwertres sa sob alas 2 o alas 5 sa hapon. Ato unahon ang alas 5 sa hapon, suwertres result as of 5 p.m. 883 883. Tabalikon, 5 p.m. una ni 883 ato ang suwertres result, mga kasama. Samtang ang alas 2 kaganina, ato i-check kasama ni store.
Ayong pagpaminaw, Dan Ryan Campos, greet ko ni Return PNP Tony Olivinario, SMF Gold Cup, always listening sa DYHP ug IFM. Salamat Sir Dan Ryan Campos. Kunya ready na mo sa atong relief mission sa League of Lupong Tagapamayapa. Kumusta mo diya sa Barangay Sudlondo sa Cebu City? May bawala ko niya sir ha, sa dugang update sa taga Sudlondo, mga Lupon members. 2 p.m. Sweaters result. 842 842 ay 2 p.m. Resulta sa swerte. Sir Dennis Cabrera may hapon, always listening IFM and DYHP Gato Bigon Bohol. Salamat kayo ninyo diha. Cha Boyles, pag-greet lang ko nanay Eri Boyles o Vanessa Peralta Boston Amarivani Colette Boyles o Ola Boyles Minik Boyles from Obay Bohol. Ngayong hapon sabla ni James Cabellion, Ramses, JC Arlinday, nga nagpaminaw karon sa Malaysia. Maayong adlaw ninyo din ha. Si Evelyn Boyles Pagula, mayang hapon. O si Johnny Junjun Entrampas, mayang hapon. Dili sa Daan Bantayan. May pagpaminaw diya sa Daan Bantayan. O, makuha pa ta diya sa Daan Bantayan. Mayang hapon, Mitch, Elly, Navasquez. Mayang hapon, watching from Basak Pardo. Uli naman sa Tagakan, Sagibo, Tabuelan, Cebu. Kusog ta diha, no? Arnado family. O sa mga nagpaminaw nato din ha. Salamat kayo sa iyong pagpaminaw diya sa Bukirang Bahin sa Tabuelan. Marty Victorio Saldar, paki-greet lang ko. Customer Service JW, Marty Victoria Saludar. Lion Martinez Amber, mayong hapon. Og ang ato ang listener di sa Denmark, mayong hapon ni mo man. Nagpaminaw sab karon di sa Denmark. Panfila Generali Villamiya Tapian. Mayong hapon kasamang Aida, great watching live from Tinubdan, San Fernando, Cebu. O yun man sa kanang Guardian members GBI TBBG 84R-7 main chapter Sudlondos, Inayawan nga chapter Badian, Naga, Basak, Mandawi, Toledo, sa Das Village o Toledo Lutupan, Matabang Toledo ug sa Balamban. Ngambia diha sa Tuburan. Ang mga guardian diha sa Western Park, Mid-North area, maayong pagpaminaw may gabi ini. Atong oras 1 minuto sa di pa mag-alasay sa kagabion karon kay ting panihapon na apan alang sa mahiligon gapon sa pag-inom og kape labi na kuno galing imuning himuon nga ang pamainit sa tiyan kung wala gali sabaw ang imuhang panihapon karon. EXL Coffee Mix 17 in 1 mga kasama. Aduna kini spirulina, dunay powerful antioxidant, anti-inflammatory properties, makatabang kini pagpaubos sa cholesterol ug triglyceride level. Dunay kini anti-cancer properties, makareduce sa blood pressure o makatabang sa adunay mga allergic rhinitis. Usa may naa sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Dunay kini little purple cord, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rose hip. Usa na kay angay pangitaon pa maghisgutag kape. Labi na kung gusto nimo makabato ng energy, EXL Coffee Mix 17 in 1. Available na sa mga butika. Mo-order sab sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Si Glory Jean Elike, maying hapon. From San Jose, Leyte. Alizar Balingkasag, good evening. Pa-shout out sa Karkar. Erchel Iscano, good afternoon. Joselito Bintoy. May kasama Sharin Bintoy, Joselito Bintoy. Yung gabi ini mo di og sa iya pamilya di sa Basak Tungguan, Mandawi City. May gabi ini niyo. Nino J. Liever Francisco Del Coro, maying hapon kasama Aida watching live. San Vicente, Northern Samar. Kumusta mo diha? Amping takanunay, amping mo diha. Roldan Jelen Colinares, maying hapon pa-shout out from Lubo, San Jose, Catmon, Cebu. Sipa kaayo diri sa Lubo. Ay salamat in taon kaayo. Maayong gabi ini yung tanan diha. Tugon man sa Dancing Family diha sa Lubo, sa lungsod sa Sugod. Yan ni Ma'am Emma Katnubay and family. Ang mga Dancing Family diha sa Lubo, Sugod. Sa lungsod sa Sugod, maayong gabi ini yung tanan. At
4 oras na pupus na. Atong partner sa Master Control kasama Nestor Homicilio, DYHP Digital kasama Nemo James Kenyones, Gerald Albios, Transmitter Side, Chief Tech Robel Boyset, Lantala Dua, Oliver Ates, Jerome Yap, kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampus. Salamat sa iyong pagpaminaw, mga aso ni Kuya Gulyat. Musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ako si Radyoman Vingie Tanghiyan. Ug alang sa tuang nga makasama nga nagproblema tungod kay tagdugay sila nga makapagawa sa ilang hugaw. Ayaw mo kabalaka ni ana mga kasama kay aduna nay solusyon ni ana. Mao ang super fiber. Ang super fiber ang #1 nga pangontra sa constipation o paglisod sa pagpagawa